Maayong adlaw, ako si Sheena May Ahok, isa sa lumulupyo sa Barangay Pianing ug karon ato pagahisgutan ang history sa Barangay Pianing. Kaniadto, dugay na nga panahon, ang Pianing usa ka malinawon nga kasilinganan nga nahimutang sulod sa madasigon nga lungsod sa Butuan. Ang mga tawo nagpuyo nga yano ug nahiusa sa panagpuyo. Sa paglabay sa panahon, lain-lain mga grupo sa mga tawo miabot o miadto. Ang ubang mga tawo nagtingon nga gitukod kini sa usa ka tigulang nga babayi nga ginganlag kini. Ug ilang gikuha ang pulong nga Pianing gikan sa ngalan sa tigulang nga babayi. Ang Pianing dato sa mga produkto sa agrikultura. Di ng mga tao makasustenar sa ilang mga panginahanglan sa pinakasimple nga termino. Mga dekada na ang milabay ang paagi sa pagkinabuhi may uswag-usab. Sa paglabay sa mga tuig, ang mga talan-awon ug mga lagda sa nangagi na usab. Kaniadto ang Pianing adunay usa lamang kasimbahan nga mao ang kapilya ni San Vicente. Sa paglabay sa panahon, samtang nagkadaghan ang populasyon, bag-ong mga simbahan ang gitukod ug nga nagpalain-lain sa mga Pinoy-anan sa natad sa relihiyon. Aduna sila'y isa ka tribo sa Pianing nga ginakompuso sang Manubo. Sila dato sa kultural nga pagtuo. Ang mga Manubo nagtuo sa diwata o lokal nga nailhang dili ingon ato. Ang Manubo nagampog naghalad og mga pagkaon sa mga suba isip timaan nga ilang giila ug aron dili makadisturbo sa diwata. Aduna usab sila'y kaugalingong mga dialekto nga ilang gipasa sa mga henerasyon. Kasaysayan sa Pianing nagtudlo sa mga lumulupyo sa pagkinabuhi nga mapaubsan. Ang kahibalo nga ilang naangkon pinaagi sa nagbag-o nga tradisyonal nga mga gawi, adunay dako nga apekto sa ilang adlaw-adlaw nga aspeto. Ug kana, ang Pianing nahimong mas dinamiko samtang nagpadayon.